Philippians chapter 1 and verse number 6. Salamat sa inyong faithfulness. Karon, gabi na encourage ko. Tanaman ning paliog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Philippians chapter 1. Not to be confused with the Philippines. Philippians. Philippians chapter number 1 and verse number 6. Kunana say amen? Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. The day of Jesus Christ is the rapture and the judgment seat of Christ. Ingon nga masaligon, may tungod ni inik gayud nga butang, nga siya nga nagasugod na sa uska maayong buhat diha kaninyo, mohimo nini hangtod sa adlaw ni Jesus Kristo. Paul saying, ang Diyos magpadayon nga maglihok diha sa inyong mga kinabuhi hangtod si Jesus mubalik aron mukuha kanato mudala na to sa langit. God finishes what He starts. Now go with me to Philippians chapter 2 verse 13. Philippians chapter number 2 and verse 13. For it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Kaya ang Diyos maong nagabuha sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Now go to Philippians chapter 4 verse 13. So, ang Diyos ang nagasugod, ang Diyos magpadayon o naglihok gyapon siya karon. Philippians chapter 4 and verse 13, famous verse, murag pinaka-famous sa book of Philippians. Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Ako makahimo sa tanang mga butang, pinaagi ni Kristo, nga nagapalig-on kanako. Title of my message this evening is I can't, but He can. Di na ko kaya, apan kaya niya. Magkamo na ta? Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon gabi. Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit as I deliver the truth? Would you please encourage our hearts? Would you strengthen our hands and our hearts and settle our minds? And Lord, would you give us peace and strength to continue in our work for you? Lord, would you help us not to lie to ourselves? Would you help us not to accept the lies of the devil? Would you help us, God, to believe you, believe your word, and walk by faith and live by faith? God, would you please bless the message tonight? Fill me with your Spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Kung naay duha ka pulong maglimita man sa daghang tao gikan sa pagkabot sa kapabuton sa Dios alang sa ilang kinabuhi, kana maong pulong I can't. Di nako kaya. Walay laing mga pulong mugawa sa bakba sa Kristohanon nga mas kamhanan sa pagpugong kanato gikan sa kapabuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. I can't. Di nako kaya. Sama sa mga tao sa akong mensahe sa Domingo, naghiskod ko kabayan sa children of Israel diha sa Kadesh Barnea, naghimo ko sa map. Sama gyud kanila hangtod karon kadaghan sa Kristohanon nga mapugnan gikan sa promised land sa kapabuton sa Dios tungod niya ng duha ka pulong. I can't. Ang Diyos mo giye kanila unsang saktong dalan ug sila mo tubag, I can't. Ang Diyos mo hatag sa mga sugo, klaro yun, apilong tanan, walay tao nga there's nobody who's not included, and people say, kana mayo para sa pastor, kana mayo para sa staff, kana mayo para sa laing mga grupo, but I can't. Di nako kaya.
As we think about the 3 verses we read tonight, kanang ko mopainumdum kaninyo. First of all, ngang tanan maayo sa imong kinabuhi karon, kisugdan sa Diyos. Everything good in your life is because of Him. He started it, and you listen, He will finish what He started. Siyang nagsugod sa usa ka maayong butang diha kanimos, like we read in verse 6 of chapter 1. Dayon sa chapter 2 atong nakitan, naglihok pa siya gihapon hangtod karon. Og magpadayon siya og lihok hangtod tawgon ta pauli sa iyang puy-anan sa langit. God is working in our lives. Apan nay dua ka pulong. Dua lang ka pulong nga makapugong gayud ka nato gikan sa kapabuton sa Dios alang sa ato mga kinabuhi. Ug kanang duha ka pulong mao I can't. Di nako kaya. Go with me if you would to Philippians 2 verse 13 once again. I'm going to look at these verses more than once, I'm sure. Philippians chapter 2 and verse 13. It's interesting. 2:13 talks about God working, and 4:13 talks about us allowing God to work through us and doing what God wants us to do. Philippians 2:13. Kung nana say amen. For it is God. It is who? It is who? Which worketh in you, both to will and to do of His good pleasure. Kang Diyos maong nagabuha sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Paminaw na ko karong gabi. Kung naay butang ang Diyos nagtuyo alang sa imong kinabuhi, kaya nimo kana. You can do anything God wants you to do. Kanamo rason nga si Paul nakaangkon diya sa chapter 4 verse 13, ako makahimo sa tanang mga butang. Kung kanara ang iyang ginasulti, murag naghinambog siya, pero nagpadayon siya pinaagi ni Kristo. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Ako maghimo sa tanan mga butang, pinaagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. Sa dayang nag-Bible school pa ko dito sa US, nakakaton ko sa simple nga pamahayag. Wifey, can you help me with this? Can you come over here? Here was the statement we were taught in college. Whom God calls, He equips. Whom God calls, He equips. And by the way, if you are saved, you are the called of God. Ang tawag sa Diyos gilimitahan sa pagkapastor, mga staff, or lain sa ministry, missionary. No, if you're saved, you're the called of God. Whom He called, then He also justified in Romans chapter 8. Whom God calls, He equips. Do we have another chair to help wifey out over here? So I'm going to need you again. Thank you, brother. What are you doing, wifey? Oh, okay. Mom Ruth specifically told me she doesn't want to sit next to Gladys. So notice she went to the other end of the room. Thank you, Brother Mike. Oh, yeah, I didn't think about that chair. There we go. That'll work. Thank you. Whom God calls, He equips. Now, what exactly does that mean? I want to try to give you a nice Visayan, not a translation, but the same truth in a nice Visayan sentence. But first, ganang kumupaspot ninyo sa pulong nga basin medyo lalom sa Bisaya. The word I want to explain to you is the word sangkap. Kinsa nakasabot sa pulong sangkap? Can you put that on the board for me, wifey? Sangkap.
S-A-N-G-K-A-P. Kung maglantaw ka sa binasaya.com, sangkap means implement. That is a deep English word. It means galamiton. Implement is something, a tool that you use, or as a verb, it means you're establishing a new procedure or something like that. Sangkap, according to Binasaya, means implement or sometimes ingredient. I think that comes from Tagalog. Therefore, kung magdugang ta sa ka and an, do that for me, wifey. Ka and an, we get the plural. Sangkap means galamiton. So what is kasangkapan? It means equipment. Mga galamito nga naailabot sa uska klase sa trabaho. Diba? Kasangkapan means equipment. Ang lain-laing klase sa trabaho na ay lain-laing kasangkapan. Panaglitan, na ay kasangkap, I can't say that word now, I've said it too many times, nawala na. Na ay mga tools na ay kasangkapan sa mga panday. Martilyo, gabas, uban pa. Diba? Kana ang mga gamit, kana ang kasangkapan sa usa ka panday. Pero lain ang kasangkapan sa usa ka electrician. Lain ang mga tools sa usa ka teacher. Lain ang equipment sa lain-laing trabaho. Kung naay sundalo, lahi ang iyang equipment. Lahi ang iyang kasangkapan. Now, this is a good word for you to know. Kay kini nga pulong gigamit 50 times kapin sa Biblia, sa Bisaya. Ang lain-laing forma sa pulong sangkap gigamit sa tibok Biblia, sa atong basahang Biblia. Nganuman ang equipment, nganuman ang kasangkapan sa uska sundalo, lahi sa kasangkapan sa uska panday. Kay lahi ang ilang katuyuan, lahi ang ilang responsibilidad, lahi ang ilang purpose. Di ba? So, sangkap is galamiton. Kasangkapan is equipment nga nailabot sa specific area. Pero kung naay taong gisangkapan, kana nagpasabot, giatagan na siya sa mga galamiton nga naay kalabutan sa iyang klase sa trabaho. It also is the idea of basinay sundalo, magbutang sa iyang lain-lain equipment ang pulisya. Kinahanglan sangkapan ng pulisya sa dali pa siya mag-start sa duty. Na gun, na handcuffs, na club, na lain-lain, di ba? Na basi na bulletproof vest. Depende sa iyang responsibilidad, di ba? Pero gisangkapan siya sa dihang ready na maghimo sa iyang work o kompleto ang iyang equipment. Am I making sense to y'all? Ang Biblia na ginoon, turn with me to 2 Timothy chapter 3 verse 6. In just a minute, I'm going to give you my Visayan equivalent. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Second Timothy chapter 3 verse 16. Kung nanas, amen. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished. That word furnished is gisangkapan. Truly furnished. Oftentimes in the Cebuano Bible, sangkap is used for furniture, like the tools used in the tabernacle are called sangkap. Maybe the furniture could include the table, but it would also include the spoons and the dishes and the altars, etc. Messiah. Let me read verse 17 of English again. That the man of God may be perfect, meaning complete, walay kulang, truly furnished unto all good works. Kasi ang tibok nga kasulatang gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamataro. Let me just point out here. Ang tibok kasulatang gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanan. Listen to me. All scripture has benefit. What is the English of mapuslanan? I forgot. Profitable. Pastor Mike, ano man kinala mo basa sa Leviticus? Kaya ang tanan kasulatan, ang tibok kasulatan, mapuslanan.
O kung maglaktaw-laktaw ka sa mga lain-lain bahin sa Biblia, dili ka mukat-on sa tanang nga kinahanglan mahibuloan nimo. All Scripture, Jesus said, a man shall not live by bread alone, but by every word of God. That's why I encourage you to read the whole Bible. It's okay to have favorite parts. Absolutely. Pwede mabalik-balik, mabasa sa mong favorite books. Okay naman. I read Philippians twice today. I like Philippians. Nagbasa ko balik na ikaduha. But you need to read it all. Why? All Scripture is profitable. Verse 17, Bisaya, Aron ang tao sa Diyos, meaning the man of God, the pastor, the preacher, mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. So let's go back to my original quote in English. Whom God calls, He equips. You ready, wifey? Here's how I want to say it in Visayan. Are you ready? Ang tawgon sa Diyos, sangkapan sa Diyos. Did you get that? Ang tawgon sa Diyos, sangkapan sa Diyos. You listen to me tonight. Kung ang tawag sa Diyos na nasa mong kinabuhi, iyak kang sangkapan alang niya nga buluhaton. Whatever God wants you to do, He will give you the tools to do it. Dili siya mohatag sa responsibilidad. Dahil musulti, bahala ka. He gives you a responsibility, then He gives you the tools to do it. Ang tawgon sa Diyos, sangkapan sa Diyos. Busa. Kung na'y Kristohano nga balik-balik musulti, kabulok ko kung unsay kitingwa sa Diyos, pero dili na ko kaya. Listen now. Kana nga tao, nagpamakak. God never tells you to do something you can't do. Ang Diyos dili gyud mo sugo nimo sa paghimo sa usa ka butang nga dili mahimo. Si Paul nagpahayag, I can do all things through Christ. By the way, that verse is in the context of contentment. He was talking about, pwede ko makontento bisan unsay akong kahimtang. I can do all things. Ako makahimo sa tanan mga butang pinagi ni Kristo nga nagapalig-on kanako. Kung naay butang, listen to me, Truth Baptist Church, listen to me tonight. Kung naay butang nga gilaraw sa Dios diha sa iyang kababuton alang kanimo, kaya nimo kana. Kaya nimo kana. Kaya ang Diyos maong nagabuha sa sulod ninyo sa pagbuot ug sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. You can do what God wants you to do. Usa sa pinakadakong babag sa atong pagkabot sa kabubuton sa Diyos, mga atong kaugalingon pagpamakak sa atong kaugalingon. We lie to ourselves. We say, di nako kaya. But it's a lie. It's a lie. Because whom God calls, He equips. Ang tawgon sa Diyos, sanggapan sa Diyos. Can I say very frankly tonight? Ang uban ninyo dari karong gabi, kinahanglan mo undang og pamakak sa imong kaugalingon. Stop telling yourself you can't. You can. Makahimo ka sa bisan unsa nga giplano sa Dios para sa imong kinabuhi. And when you say I can't, ikaw mahimo nang babag sa plano sa Dios para sa imong kaugalingong kinabuhi. We are not Calvinists. We are not Reformed theology. We believe in the free will of man. You can block God's will. I'm saying today, we need to stop lying to ourselves. Undang yang pagsulti sa imong kaugalingon nga kaya sa lain pero dili nimo. I can do all things through Christ. Ako makahimo sa tanan mga butang pinagi ni Kristo. Listen to me now. You have the same Savior the pastor has. Naghawid ka sa priyong nga Biblia nga ako naghawid.
Na kahit pareho nga, balang espiritu, sulod kanimo, nga nagpuyo, sulod kanako, you can do God's will. Kaya pagpamakak sa imong kaugalingon, Paul said, I can do all things. Kaya nga naman, for it is God which worketh in you. Kaya ang Diyos maong nagabuha sa sulod ninyo. Si Pastor Mike, di kaya nako. Well, that's true. Pero kaya niya. I can't, but He can. Jesus said, without me, ye can do nothing. But with me, all things are possible. I just mixed my verses together, but that's okay. They're both true. Paminaw na ko karon. Kung ikaw musulti, di na ko kaya, magbabag na ka sa paglihok sa Diyos di asa imong kaugalingong kinabuhi. Ang imong kaugalingong pagpamakak sa imong kaugalingon. That's a stupid sentence. Ang imong pagpamakak sa imong kaugalingon, maong mubabag sa Ginoo. Are you listening? I can't. Yes, you can. Undangi ang pagpamakak sa imong kaugalingon. Yes, you can. Pastor Mike, I can't read the Bible faithfully. Yes, you can. Pastor Mike, I can't be strong in my prayer life. Yes, you can. You can hinder God's working in your life by the attitude of, I can't. Hutana. What is it in your life that you know what God wants you to do, but you've been saying, I can't? Please don't answer. Unsa man? Unsang area sa imong kinabuhi, balik-balik, nagsulti ka sa imong kaugalingon, di na ko kaya. Ganahan ko, pero di kaya. Nagababag ka sa imong kaugalingon kinabuhi. Nagababag ka sa imong kaugalingon gikan sa kapabuton sa Diyos. Pinagi sa imong pulong. Because if you convince yourself you can't, magundang ka og sulay. Magbabag ka sa paglihok sa Diyos sa imong kaugalingong kinabuhi. Let me show it to you. Psalm 78 verse 41. Psalm 78 verse 1. Turn there with me, please. Psalm 78 verse 1. Psalm 78 verse 41. Give me another second. I like Psalm 78. I didn't used to like it. Kay daghang chapter sa Psalm short kaayo. Dahil mubot sa Psalm 78, taas kaayo. Pero karon ganang gyud ko. Kung nasa amen? Amen. Yea, they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. The translation of the Zion is a little confusing to me. Ang pulong sibog, gigamit dere, nagpasabot magatras. Sometimes, we think sibog, ispog, like in the jeepney, ispog. But sibog also sometimes means magatras, to turn back. So that's the word they use here. Oo, sila misibog, og mitintaw sa Diyos. That's talking about, nag-study ka ba sa diyang niabutis, akong giwali sa Sunday. Niabot sila dito sa Kadesh Barnea, ang mga spies ni balik, o sila naghapit na gyud, dayon nag-atras sila, nagdumilit sila mo sulod. That's talking about what we call the provocation. They turn back. Oo, sila misibog, og mitintaw sa Diyos, og gilimitahan. I feel like we should add ilang to make it clear. Og ilang gilimitahan ang balaan sa Israel. Who is the Holy One of Israel? That's Jehovah God. By the way, when you get to the book of Acts, they call Jesus the Holy One, because Jesus is Jehovah God. Ilang gilimitahan ang balaan sa Israel. Ang ilang kababuton nagbabag sa iyang kababuton.
Tungod sila nagsulti, di nato kaya. The spies came back. Og 10 sa 12, miingon, di nato kaya, dako gyud sila, mga higante, taas kayo, kami gamay. Dako gyud ang syudad, dakong pare, wa mi tsansa, wa dag-anan, mamatay gyud. Ug ang katawhan, nagatuo sa 10 imbis sa 2. Ug pinaagi sa ilang kahadlok, naglimita man sila sa Diyos mismo. And when you say, I can't, you limit what God can do in your life. Ang pastor mo tindog mawali o maigo ka, matandog na imong kasing-kasing o mag-feel ka, kinahanglan ko maghimo niini nga decision, pero di na ko kaya. Maglimit na ka sa balihok sa Diyos sa imong kinabuhi. But what I want you to notice, in this story, I just noticed this afternoon. I had no intention of talking about this story again, but God brought me back to it again. Nganuman ang tibuok katawhan, ang tanang tao sa Israel, nganuman sila nagdumili nga mosulod. Tungod kay naminaw sila sa mga tao na walay pagtuo. Now you listen to your pastor tonight. Ayaw gayud paminaw sa tambag sa mga tao na walay pagtuo. Ang mga walay pagtuo kanunay mao ang musulti kanimo nga di nimo kaya ang kabubuton sa Dios. Don't listen to them. They will destroy your faith. Sila mo bungkag sa imong pagtuo. Ayaw paminaw sa tao nga walay pagtuo. Sila mo sulti nimo dali paigo ang imong kusog. Dali ka maluya sa imong pagtuo. Dali paigo ang imong kaisog, maulaw ka. Dali paigo ang imong pagka-bright, mapakyas cute ka, mahagbong, mahugno. Dali paigo ang imo ha. Paminaw na ko karon. Tinuod yun, dali paigo imo ha, pero paigo yun iha. Paigo yun ang iha. You listen to me, ayaw paminaw niya nga kabuwang. Amping kayo, kabayan sa pagpaminaw sa mga tao nga walay pagtuo. I'm saying tonight, undang yung pagpamakak sa imong kaugalingon. Undang yung pagsulti sa imong kaugalingon, di ni mo kaya. Og, undang yung pagpaminaw sa mga tao nga walay pagtuo. Turn with me to 2 Corinthians chapter 9, verse 8. 2 Corinthians chapter 9, verse 8. Medyo na-surprise ako ganiyang hapon sa ang Diyos nag-turn sa mensahe nining a direction. Wag ko nag-expect. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Hunana, say amen? I want you to notice all the all words in this verse. Daghan all. And God is able to make how much grace? All grace abound towards you, that ye always, having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Another word for all. Ug ang Diyos makahimo sa pagpadagaya sa tanang grasya nga naha kaninyo, aron nga kamo kanunay nga nagabaton og igo nga pagkasinangkapan diha sa tanang mga butang mo dagaya ngadto sa matag maayo nga buhay. You listen to me. God is enough. Iya paigo man ang iyaha. We already know dali igo ang atoa pagsalig sa Ginoo. O gayaw pagpaminaw sa mga tao nga mabungkag sa imong pagtuo. Kung maluya, listen to me now. Kung maluya na ang imong pagtuo,
Ayaw pag-uban sa mga taong walay pagtuo. Pangitang mga tao nga mopalig-on kanimo diya sa imong pagtuo. Turn with me to Jeremiah chapter 5 verse 4. Kitang tanan magatubang sa mga panahon nga maluya atong pagtuo o ang imong pagpili sa kauban niya nga panahon. Maghimo sa English, it makes all the difference. If you choose companions who have no faith when you are weak, they will destroy your faith. Ang gamay nga pagtuo nga nabili, madaod na. Jeremiah chapter 5 verse 4. Kung nasa amen? Therefore I said, surely these are poor. They are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of God. Jeremiah is talking about the wicked people of his time. Busa ako miingon sa siguro kini sila mga kabos, sila mga buwangon, kay sila wala na sayod sa dalan sa Ginoo ni sa paghukom sa ilang Diyos. Now look at verse 5. I will get me unto the great men and will speak unto them, for they have known the way of the Lord and the judgment of their God. But these, come out verse 4, these have altogether broken the yoke and burst the bonds. Ako mudala kanako ngadto sa bantugang mga tao o musulti ngadto kanila kay sila nasayod sa dalan sa Ginoo o sa paghukam sa ilang Dios apan kini sila dungan nga mibali sa yugo o mibukto sa mga gapos. Talking about the people in verse 4. Jeremiah said, I will get me to the great men, the men who know God. Listen to me. Kung maluyat na ang imong pagtuo. Now listen to me right here. I want you to hear this. I don't know who needs this tonight, but listen to me. Kung maluyat na ang imong pagtuo, ayaw pagduo sa imong dali Diyos nung kadugo, aron mangayo og tambag. Bakon sa man ka? Bakon sa man? Mangayo ka og tambag sa mga tao nga wala nagsalig sa Ginoo? Wala ka alam diha? Dili sila magdala ni mo nga to sa mga decision. Say, Pastor Mike, but they're my family. God gave you a new family. Love your blood family, but don't seek their advice if they're not godly. Kung maluyat na ka, pagduol kanila nga lig-on sa ilang pagtuo. Pagduol kanila nga suod sa Diyos ug makahatag kanimo og Diyos nung tambag. Pagduol kanila nga magsulti, kaya mong kahimtang, magsalig yapon ta sa Ginoo. Ang Diyos ang nag-aagak na to sa una, siya mo agak na to pag-usap. That's what you need when your faith is weak. Dali ka kailangan sa listen, kaya mong kinabuhi nga naman ang Diyos tagtuo, kini mahitabo kanimo. Unsay pulos ni Ana? Ang tibok nasod si Israel naglimita sa paglihok sa Diyos alang og pinaagi kanila. Tungod kay sila naminaw sa mga taong walay pagtuo. The 10 spies had no faith. Be careful who you listen to when you're discouraged. Are you listening to me tonight? Kitang tanan maluya, kitang tanan ma-discourage. Amping kayo kita mong paminawon niya ng panahon na. Can I just say this? Ang uban ninyo, basing kinahang na mong undang og pangita og tambag diya sa Google search. You listen to me. Mas daghan ang bakak sa internet kaysa kamatuoran. Kini lang ang kasaligan. Ang tanan lain, kinahanglan ta magduda sa tanan lain. Kini lang ang kasaligan. Some of you makulba ka kabayan sa kahimtang sa imong kinabuhi. Bisan relasyon, bisan panglawas, bisan financial, o bisan unsa. Dayon mag-research ka sa internet ug mubasa sa tanan makalilisang mga butang nga basin mahitabo tungod niya nga kahimtang. What are you doing? Magguba ka sa imong kauliong pagtuo. Trust God. Why do you need to know all the bad possibilities? Well, Pastor Mike, dali ko ganan ma-surprise. Really?
So, ato ka sa YouTube, o sa internet, mag-Google search ka, and you read articles, basing kani ang resulta, basing kani, and you walk away, mamatay yun eh. Are you listening? Be careful about bad news. Be very careful about researching things and trying to diagnose your own problems. You get yourself buried. Okay, say malubong ka. There's nothing wrong with research. I'm not against research. But what is the point of learning all the possible bad things that might happen to you? Ayaw pagbungkag sa imong kaugalingong pagtuo. Listen, pagpabiling duo sa mga tao, diya sa panahon sa kaluyahon, pagpabiling duo sa mga tao nga mupalig-on sa imong pagtuo. Pagpabiling duo sa mga tao nga mag-ampo para nimo o mag-encourage nimo nga mag-ampo. Listen to me now. Kung magsulay ka, mo sunod sa kababuton sa Diyos, kanunay na mga tao nga andam na gayud, nga mo pahayag sa tanan makalilisang resulta, nga mo dangat kanimo kung ikaw magpadayon. Was that a clear sense? It was very long. Klaro ba? Ayaw paminaw nila. Kung ikaw mag-Bible school, pasing kini mahitabo, kini, ayaw pagpaminaw niya na. Pagsalig sa Ginoo, pagsunod siyang kababuton. Wala'y kwarta diya sa buluhaton sa Diyos. Oh, kana ang katuyuan sa kinabuhi, magkuwag dakang kwarta. Makaatog ka dito sa Lee Plaza, makapalit ka sa kalipay, diya sa plastic bag. Nakita niyo ka na? Musulod ka, dito mo ato ka sa kalipay section sa store. Ug makapalit ka sa kalipay. Yaw sina, nakita ninyo? Oh, kay wala. Sulod na lang, pangitaa, wala ay section sa Lee Plaza mo baliga sa kalipay. Kana magikan sa pagsunod sa kababuton sa Diyos. There will always be somebody to tell you that you can't do it. Kanunay na ay mga tao nga ready na gyud musulti nimo di nimo kaya, tanawang imong kaugalingon. Dili nimo kaya. Dili sakto ang imong personality para sa pagpagalagad sa Ginoo. I think God knows you better than they do. Psalm 139, O Lord, thou hast searched me and known me. Ginoo, ikaw nagsusi kanako. Kaila ka nako. Trust God. He knows you better than you know yourself. Do you remember, nainom nung baka mo sa gisulti ni King Saul, nga ito ni David? Sa diyang si David ganang makigaway ni Goliath. Remember that story? Turn with me. 1 Samuel chapter 17, verse 32. 1 Samuel chapter 17, verse 32. I'm saying tonight, ayaw pagpamakak sa imong kaugalingon. Makasunod ka sa kababuton sa Diyos kung ganahan ka. Ang tawgon sa Diyos, sangkapan sa Diyos. O ayaw pagpaminaw sa mga tao mag-discourage kanimo. 1 Samuel 17, verse 32. Kung nasa amen? Give me another second. Genesis, Exodus, Leviticus, 1 Samuel. Kung nasa amen? And David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with this Philistine. And Saul said to David, thou art not able to go against this Philistine to fight with him, for thou art but a youth, and he a man of war from his youth. Ug si David, ningon, nga ito ni Solo, ay ito nga dunay kasing-kasing sa tao nga mapakyas tungod kaniya. Ang imong sulugoon mo atog mo makigaway ni ining Filistihanon. Ug si Solo, miingon nga ito ni David, ikaw dali makahimo pag-aadto batok ni ining Filistihanon aron sa pagpakigaway kaniya.
Kay ikaw usa lamang kabatan-on. Ug siya uskag tao sa guba sukad sayang pagkabatan-on. Listen to me very carefully. Diya sa imong kinabuhi, nakay mga King Saul. Sila nga magbungkag sa imong pagtuo. Ug napod kay mga Apostle Paul. Sila nga magpalig-on sa imong pagtuo. Kinsa imong paminawon? Kinsa imong duulan? Is that the word duulan or duulon? Whatever y'all just said, I just duul. Si Saul, mingon ni David, di mo kaya, mamatay gayud ka. Tanawa siya. Mamatay gayud ka. Pero tanawa ang lig-on nga tubag ni David sa verse 37. 1 Samuel 17 verse 37. 1 Samuel chapter 17 verse 37. David said, moreover, the Lord that delivered me out of the paw of the lion and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto David, go, and the Lord be with thee. Dugang pa si David miingon, ang Ginoong mipalingkawas ka na ako gikan sa tiil sa lion. Stop. Look at me. Has God ever delivered you from the paw of the lion? Nabay panahon ng Diyos nagpalingkawas ni mo gikan sa peligro? Listen to me. You need those times. Kinahanglan ka niya ng mga panahon nga naida akong problema ug ang Diyos magpalingkawas kanimo. Kay ang adlaw mo buot na kay mas dako nga problema ug kinahanglan ka pwede mainumdum sa panahon ang Diyos nagpalingkawas nako sa una, magpalingkawas sa nako pag-usap. Don't get upset about the trials. They're preparing you for the future. Ang Ginoo nga mipalingkawas kanako gikan sa tiil sa lion o gikan sa tiil sa uso, siya mo palingkawas kanako gikan sa kamot niining Filistihanon. Og si Saul umiingon ngadto ni David, lakaw ang Ginoo mag-uban kanimo. Si Saul nagingon, di nimo kaya. Di nimo kaya kana nga Filistihanon. Og si David mitubag tinuod, apan kaya siya sa akong Dios. How did he know? Kaya nag-atubang siya sa kalisod sa una o ang Diyos nag-atiban niya. Truth Baptist Church, panahon na nga kita mo undang o pamakak sa atong kaugalingon. Panahon na nga kita mo undang o paminaw sa mga taong walay pagtuo. Have faith in God. Kaya niya. Di na ko kaya. Apan kaya niya. Makahimo man ka sa bisan unsang gisugo sa Diyos kanimo. Ang tawgon sa Diyos, sangkapan sa Diyos. Instead of saying I can't, say I need God's help. Imbis sa pagsudi, di kaya na ako, di na ko kaya. Nasayip ko, English. I can't think. Pagsulti is Visayan. Pagsulti. Kinahanglan ko sa imong tabang. Sa akong kaugalingon di kaya. Pero nagatog ikaw makatabang. Ayaw pagpamakak sa imong kaugalingon. You can follow God's will. On every head bowed, every eye closed.